Nata go. So ato na punta guys dito sa mga dapit sa eskwelahan ko padulong guys. Sa kayo guys sana uyog kayo saon man yan ba mugdalan guys ay nagpati man eh problem na pupupo sa saba ayo baboy di. Guys, padulong ako o eskwelahan sa mga anak. So guys, radyo na nawag sa kuha dia guys. Itanod na siya guys. So patanag, dubi pa daw sila dito. Sakol? Bantay pa, matulog pa man ron. Ha? Matulog pa man sila. Magbantay pa ito. O sige, magbalik dito. Ada daw. Na, natulog pa oy. Kurang ako na guys, padulong ito na dito guys. Layo ba kayo niya guys, ayun, mga bukit dito guys, wala na yung diyanan. Guys, wala pa yung adyanan guys, putol-putol yung guys.
guys sa eskwelahan sa mga anak.